diri mo gawas ang mga boat. Dito sa Pikas, lahi pud to katong dunay bitay bridge. Agi po dito ang mga boat. Diri pod lahi po ni diri nga side. Mga dagko ni diri. Diri dapita dito pod sa Pikas, dagko japon to pero mas dagko ni diri. Naapoy bridge diri sa unahan. Makita nimo dito sa unahan. Mo open gyapon didto kung mo labay ang mga boat diri, mo agi pagawas o pasulod. Then maghunong ang mga tao o ang mga sakyanan o murag suba no. Limpyo kaayo. Diri ko gabaklay-baklay. Nindot siya, tan-awon ang palibot. Labaw na ni siya, kanindot kaayo.